Tulo ka adlaw sa dili pa ang eleksyon, COMELEC 7 Regional Director Attorney Francisco Pobe mipahigayon og random visit sa nakadaiyang mga COMELEC offices aron masuta ang ilang kaandam sa piniliay karong Lunes. Kaganiha, gibisita ni Attorney Pobe ang COMELEC Cordova ug niadtong higayunan nagpahigayon usab og final briefing sa mga sakop sa Electoral Board ang election officer. Matud ni Attorney Pobe, gitinguha nilang mahuman ang piniliay sa Central Visayas ug madeklarar ang mga mananaog sulod sa 36 ka oras. Usa sa nakita niyang hagit ang crowd control. Busa nakig-alayon usab siya sa kapulisan aron mahan-ay kini. Control ginato ni siya para ang flow sa movement sa tao, ang pagbutar dili mahamper. Pangaduha, amang isiguro ang kadtong mga standby area, kadtong mga waiting area nga available especially with the vulnerable sector. Samtang sa Mandawi City, gisusi usab sa kadagpuan sa Mandawi City Police ang nagkadaiyang polling center sa Dakbayan. Gipahinumduman usab sila ang ilang mga personnel sa mga angayang buhaton atul sa adlaw sa piniliay.